Hello mga bay, nami diri sa Daplin sa munisipyo. Nami pagkaon diri. Duha ka order nga mais. Nami Daplin sa City Hall kaning gikan kaga Isano. Yan nigliko diri na mga daghang kananan diri. Yan natay kuan diri o kanang pinaypay. Litong isda lanchaw. O kaning nilatang baka. Tang baka lanchaw. Sinubang isda, pinaypay. Ay, mga unatan ninyo, tara. Hello mga bay, mga unatan ninyo. Taman. Isa mga lanchaw, isa lanchaw. Nang sagol-sagol, unod. Balbakuwa. Sagol-sagol, unod. Sagol. Ngay, kon. Uy, si malaan mo nag-unod. May no na mapapaana kay kuan. Manglaag ta ng panuhot unsa man nang murag unod. Sagol-sagol din na. Natay nilat ang baka mga bay. Nya isda. Sige na mag-date ni uyab na pula kay mag-uban naman ni Prime. Hala, date. Akong best friend si uyab na pula. Best friend and best enemy. Magsimig lalis. Murag iring ang iro. Siya rin tiglalis ng babay. Usog ng tubag mga bay kay dako nagbokog. Pana balik o nagbukog mo na. Tubag na siya. Tay sinubang isda. Sana all. Alaan lagi kuan lagi. Awa lagi pa na para mo. Kasi hindi mahilis na imong kuan diha. Muntihan ba kay papang uwi. Lawat panuhot. Panuhot na maguna. Nya human ani mga bay mo. Ang bubok. Man ay mga bay mga tumisam. Na waanan og kanang unsa mi siya uy mga ngipon libro. May gagawin ako. Mukuha si kuha na mo ang sticker sa among rehistro mga bay. Ano sa doon? Mais. Ini na sa kanon. Oh, nak kaya daghan uli man na kumahurot. Bok. Gan kayo yun kung kailang kanon. Pamahaw dalap niyo to. Snack mo yun. Sili dong be. Yun, be. Ayaw, Gasan na dong? Gasan na? Gasan wala. Uy, usugas. Kuha na bi. Wah. Gasin yung sili. Ham. Nam. Ilawa dito sa mga sasawan ba? Nam. Nam.
Ano, sawan para. Ano ko matikang mo. Nabok, makahadlok na ganyan imong kaon ko. Makahadlok na kayo. Ano man? Nanglan na ka magbawas. Oh, rumay sa aking panahon. Kaling mo sa ka Dili, sa ka-serve na kanon. Pamahaw ang usap. dili. Ito. Abnormal naman ako. Abnormal na. Doon gina mo. Imang ko. Ako apa na iyo ngayon. Tapunan mong naong mo na. Saan ibo? Saan niyo? Brigo. Ibo sa baka. Nasa unod. Sure pa? Ano nabot man ang balahibo sa ilaw? Tapos. Tapos may luy ang Luy ar may gadagan na. Dila kayo mo sa Danso ni Ruel. Kami yung Danso ni Ruel. May ito ba? Ilaw ko? Erwin Kalunod. Lami kaya Lanso. Ay. Lami kaya Lanso man to. Shout out Erwin Kalunod. Mga idol. Palihog kay Kuya B. Anong gay iring? Ano ba'y pinaypay? Nam. Ano ako? Nispi. Dali ka naman ron. Imo manggi kwam. Ha, nga ko silupin. Nga ko silupin. Adi lang ako kaunan ako ngawiran. Pinaypay mga bay atong kuan. Ay, kok dong. Kok. Hindi, tubig. Tara. Usa lang, usa.
Nam nam. Nam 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 nam. Kasi yung jiwa eh. Ano may iwa dito ito naman din eh. Parang tukog din eh. Kilo mo kaunto ko. Tinapanan na sa amuan, tinapanan. Sino dahil? Gusto ko ingon anak pero katong inununan tinabal. Na. Thank you. Di sa uban sa sunod nga man. Malamig kaon. Igo pa sabaw. Silihit. Pampauts. Pampauts. Tukoy ka na. Manggihapon. Manggihapon mo out. Buwan mo na itapad na. Hindi mo tugtong kay kahalang anak. Tawang putus meterang day. Shout out si Manang Mimi. Manang Mimi, shout out. Mama Al ang Pubring Hila, shout out. Tia, ay si Mama Al ang Pubring Hila sa manon. Tia ang Pubring Hila, shout out. Mama Al, Pubring Bislak sa iyo, shout out. Tapos mga pobre, maglibog tani mga pobre. Miss Dere, shout out. Shout out Gapi. Ngaon tagpilay-pay. Shout out. Shout out dia kang Almin Sloan Spam. Shout out dia kang Inday Suin si Olivia Mipana. Shout out dia. Shout out kay Mami Ruby Tagyam. O shout out sad kang Daddy Danny. Shout out ninyong tanan. Shout out kay Lusami Sam. Shout out bye. Kang Nelly Bugs, shout out Nelly Bugs, official. Ito ba, hindi pa kami nailan. Si Gapi, shout out Gapi. Indot Vlogger, shout out Dot. Siyempre, Lapu-Lapu Kipa Vloggers, shout out. Shout out niya. Mama Aydin, at Aydin Vlogs, shout out. Label Vlog, shout out. Ato ang hindi kagkabloso team, shout out ninyong tanan. So na. Punta na ito pila, ikaw na pibayad. Libre ya, kung naman kayo kwarta, ito rin bayad gapon. Sila dong. Sila to lang, so? Bye-bye sa Johnny. Sila tanan. Tulog. Suspect niyo. Wag. Bok tubig, Bok. Hindi na. Nami dala. Tubig na ko. 185. Ano, isipal ka na? 185 dong. Tubig rin. Antos paper bag. Munda yung giinom. Wala.
kay mga bahay nila takutob. Dagan kayong salamat sa inyong paglantaw. O maayong papaginabuhi ka natong tanan. Bye! Bye! Ay kadlok.